lambo, no? Pati ang piling, no? Ang piling mo, pati kung sa mo pagbati na ito, ang puno na sa Espiritu Santo. Kung sa man na ito pagbati, kanay kong mga sa kasing. Kaya mauman ang isinsin, buhat ang isinsin, ang kaong, sa ito ginamuhay sa kung tinir kita, magpadayo sa ito, pagkalaga. Amo na naging kasi. Okay, so, kinsa pa man mo ay makapahat sa atong Sunday School karon. Isip kita nga, kada Domingo, makapaminaw kita sa pulong sa Dios, no? Dili lang sa Sunday School, kundi diha sa pagpaminaw sa mga mensahe sa atong pastor, no? Sa mga wali, sa mga pulong sa Dios nga gikan sa atong pastor, no? Giunsa man ninato sa atong kinabuhi. Ha? Nagatubo ba ta? No? Nalig-on ba ta? Ha? Wala ba ta mausap? Diha sa pagpangalagad. Wala ba mausap ang atong pagtuo diha sa Dios? Ha? Mo na gingon ni Pastor Pedro. Usa to? Ha? Gingon niya nga ang tao gyud maoy. Ha? Na ay problema. No? Mo nagikinahanglan nga dili gyud ta mag-usab-usab sa atong pagtuo. No? Kinahanglan nga makita kini bitang usa ka suga, no? Mo giti sa imong siga, no? Mo gini mula sudag sa imong kinabuhi, no? Luyo sa imong mga kalisod. Luyo sa imong mga pagsulay. Luyo sa imong mga naagian nga mga kalisod sa imong kinabuhi, pero naa siya nagalamdag. No? Still siya nagalamdag sa atong kinabuhi. So, inana yun. Ingon ana yun nato dapat isentro ang atong kinabuhi nga kita isip usa ka kahayan. Ha? Usa ba ta ka kahayan? Ganahan mo nga usa ka kahayan o usa ka kakangit-ngit. Ha? So di kinahanglan gyud sa atong kinabuhi o di kinahanglan gyud sa diri sa atong sulod sa simbahan nga makita nga kita mulambo. Kay subok kayo paminawon o subok kayo sa isip nga kami magtutudlo nga nitiuro, no? Muli daw ta mga kaigsunan. Kay kita perti man nakadungog sa pulong sa Dios, gikinahanglan nga mulambo ta. Gikinahanglan nga likod ang atong pagtuo. Ha? Kinahanglan nga makita yun nga ang imuhang pagbati sa imuhang kinabuhi, mga kaigsunan, dili gyud na siya mausab hangtod sa pagbalik sa Dios. Oh, sige, share. So, ang dakong pagdasig ni Sister Paz, mga kaigsunan, nga atong hinumduman nga ang Dios daw sa gahapon karon, ha? O sa walay katapusan mao sa gihapon. Kaya naman, kung kanaoy akong daladalahon sa atong kinabuhi, likon gyud ang imong pagtuo, no? Matud pa niya, sa una ang Dios moayo, so atong hinumduman nga moayo sab siya karon, mga kaigsunan. So walay imposible sa atong balatian nga dili ta maayo sigon pod sa imong pagtuo diha sa Dios. Ang si Sister, si Pastora Galasio. Sa unang mga panahon, ipang ayaw sa mga buta, imposible na din ang mga bakod.
missionary. Daghan mga pag-ibig kay ano, ako sa katao. Daghan sa mga Blessings. natay ko na amot natay ko na siko. Amen. Kung ako sa Kristo kanon, nakutang siya sa bakbak. Ang iyang buhaton, maunang ang Pagpamulong. pagpamulong. Nasa mga tuhod, mupiko siya sa pagpamulong. Para sa mga evangelist na nagpapalagi sa mga malita. Nagalit ka. Amen. Bisan pa wa ka ni abot dito sa pag-ebanghelyo sa pulong sa Ginoo. Kung naghatag ka og salapi among bahin, aron makahimo sila sa pagbabot balay sila dito, na sila sa kanan ug may balay ug gasolina. Kung nakagamit ka dito, tungod sa gihatag nimo. Daghan mga paagi nga Praise magsalig. God. Magamit ka nga usa ka Kristo. Dili kay imo nga wa na siya sa Ginoo kay wa na sa magamit. Sa imong pag-ampo, pagluhod nimo sa magabi. Amen. Amen. Oh, praise God. So, klaro kayo mga kaisunan. Mao to kung giingon mga kaisunan niya, kinahanglan sa atong kinabuhi, mahimo tang suga. No? Mahimo tang iwag sa atong kinabuhi. No? Dili tang mahimong tangitngit, kundi mahimo tang iwag sa tanan nato nga mga kaigsuonan, mga kaisunan. So, klaro kayo, no? Okay. So, mga kaisunan, sa ato ang conclusion karon mga kaigsunan sa atong Sunday School is siya, faith is rooted in the truth of scriptures and grows through intentional and continual exposure to God's words. So gikinahanglan mga kaigsunan nga ang atong pagtuo nagakikan gyud sa kamatuoran sa balaang kasulatan o mulambo kung kanunay natong pamalandungan ang pulong sa Dios. No? Share it with others and cultivate a faith that is grounded in God's unchanging truth rather than fleeting feelings. So, ninyo siya diriya, ipaambit kini sa uban o palikuna ang pagtuo nga nagapasalig sa walay katapusan nga kamatuoran sa Dios, dili sa temporaryo nga mga butang mga kaigsunan, no? Dili sa mga temporaryo nga mga pagbati sa atong kinabuhi. So mga kaigsunan, manghinaot ko sa ato ang Sunday School, sa atong tema karon nga mga kapalambok kini sa ato ang pagtuo. Okay? Manindugta lang sa atong mga pag-ampo mga kaigsunan. Praise God, hallelujah. Yes, Lord. Yes, oh God, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Yes, God, hallelujah. Amahan, salamat sa imong mga pulo nga among nadungog karon. Nga kining mga pulungan mo ay makapalikon ka na mo o mugiya aron kami makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Amahan ako nagaampo ug nangamuyo diha kanimo nga ikaw sa kanunay magapalambo sa among pagtuo diha sa pagpaminaw pagtuon sa imong mga pulong sa matag adlaw-adlaw. Nga imong ang imong kamatuoran mga pulong makagamot ug makabitbit kami sulod sa among kasing-kasing, Lord, nga imo kaning daladalahon, Lord God, ang imong pulong hantod sa imong pagbalik, Ginoong Diyos. Hallelujah. Father God, tabangi kami nga magmatinud-anon sa pagmensahe sa imong mga pulong. Bisan pa, Lord, kaya kini imong alagad, Ginoong Diyos. Lord, tabangi ako, Lord, nga magmatinud-anon ako sa pagmensahe sa imong mga pulong, Ginoong Diyos. Nga, Lord, kini mensahe nga among nadungog, Ginoong Diyos, Lord, mo kini makapalig-on sa among pagtuo, nga makalahutay kami, Lord God, hangtod sa imong pagbalik, Ginoong Diyos. Lord, kaya among tinguha, Lord God, sa among kinabuhi, maugid ang langitson nga dapit. Mga Lord, tabangi kami, Lord, diri sa kalibutan nga, samtang ania pa kami, Lord God, nga kami, Lord, nagapanikay-sikay, Ginoong Diyos, sa matag adlaw-adlaw sa among mga ginbulohaton, Ginoong Diyos.